Hello, may hapon. Yan sa katagaron sa balay ni Ma'am Chichi Malabusa o Sir Iking. Atong i-update sa ang pag-tiles nila ni Sir Tasio o Tata Boy o siyempre si Jojo. Atong matuon sa sulod kay murag halos sapit na mahuman. Mao ni ang sa entrance karon. Bali lahi niyang sa entrance nga size is tiles 60 by 60 ni siya. O pareha ta ng size sa tulo ka kwarto. Diri sa men ini tiles niya makita dito sa sala. Bali 15 by 80 centimeters ang kadakunan. Itulo ni sa klase i-mix. I-alternate lang ni siya. Kung na ni siya medyo hugaw pa kay almost done lang. Bago na human din eh. Wala pa mahinglo eh. Dirita sa kwarto. Ano yan sa sulod sa kwarto. Tiles halos humana ni o diri sa isa ka guest room. Siyempre nga si Jojo utira kay si Jojo na ganaw iya utira ka ano yung kaduha halos humana din niya ang kulang sa CR na lang. Ang size at CR nga tiles halos parehar gyapon sa kwarto. Ano tiles sa CR o diri sa main. Kini murag mulahi gini siya kay napay mga special design nga buhaton ni engineer mao ni ang maulahi sa tanan. Ini sa CR ang sukod ang balas ng simento is 1:1 nya. Halo bay gabay ulak sa jir 1:1 nya kini adhesive pampakapit sa tiles. Ini tiles adhesive o pure cement. Puro ni siya cement. Bali 1:1 gihapon ay siya pure na mo'y ipaibabaw pag human o plaster kanang pag mapurma na siya dukdukon malibil na mo to siya ibubo kay kining style sa pag-tiles na na yung dry pack mga karon na lahing style sa pag-tiles. So okay og gumana ni mag color na gyud sa sulod.
halos human na ato na ning masubaybayan sunod, kaya i-subscribe ang Engineer Dios Work and Rings Design para masubaybayan hantod mahuman. Bye bye.